mga binati ug minahal ko matalom nun. Okay. Today is November 3, 2023. Katong sa pay national ID, pwede ta diri mo array diri sa ato ang Matalo Municipal Hall kung diin naghimo og nagpa-register sa national ID atong adtoon katong taga Matalom nga sa pay national ID. Welcome kanan guys nga moari sa atong munisipyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay. Katong wa pay ID ha sa national pwede mo moari diri sa ato ang kuan munisipyo. Okay, mao ni guys. Katong magpa-ID pwede mo moari guys. Okay, mao ni. Bisag asa nga barangay day no? Magpa-ID. Okay. Okay. Katong wa pay ID nga sa national ID pwede tang moari sa kuan guys. Pwede tang magpa-ID karon. One day lang din no? One day. Okay. Saran ni kaadlaw niya kuan giawhaw ang tanan nga katong sa wa pay national ID pwede tang magpa-ID karon November 3, 2023. Okay? Mana guys nagpa-ID. Hi. Okay. Hi ma'am. Itong pinakagwapa sa tubig guys. Pinaka gorgeous. Okay, balikon ko has katong wa pay ID sa national pwede mo moari diri sa atong munisipyo. November 3, 2023.